Kanhi konsehal sa Dakbayan sa Talisay ug presidente sa Association of Barangay Council mitaliwan sa miaging Domingo, Mayo 18. Subay niini, miduso ang Association of Barangay Council ug resolusyon nga mipadangat sa ilang pahasubo sa pamilya sa mitaliwan nilang kanhi presidente nga si Kapitan Marieta Yeyen Bukaw sa Barangay San Isidro sa edad nga 63 anyos. Mato ni ABC President Josefina Conchal, nasukip usab sa resolusyon ang pag-ila sa dakong natampo sa maong opisyal ug sa mga nahimo niini isip usa ka public servant. Si Bukaw nagsilbi kaniadtong ABC President sa Dakbayan sa Talisay. Samtang siyang bahin, gipadangat usab ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang iyang pahasubo sa Baneng Bukaw. Sa iyang social media post, iyang giila ang nahimo sa opisyal ug sa samang higayon nagpasalamat sa dako niyang natampo og serbisyo isip usa ka public official. Sangad sa Liga ng mga Barangay sa siyudad sa Talisay, among mga pahasubo ngadto sa pamilya nga Bukaw, kami sad nga gisayangan gid mi sa maayo niyang panerbisyo diri sa siyudad sa Talisay, labi na sa Barangay San Isidro. Kay dugay masagito siyang membro sa 7SP.